Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanino. Dinhi sa atong parokya, unang adlaw ron sa atong nobinaryo alang ni Señor Santo Niño. Ang atong general theme nining atong pagpista niya karong tuiga mao ang gifted to give, na mao ang kinabuhi sa mga santos, labi na gyud ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer, atong patron. Muna padayon natong ihatag ang atong kaugalingon ngadto sa atong isig katao, iampo sad nato ang manggihatagon sa ilang mga gasa, labi na gyud ang mga tawo rong na nagtabang sa mga taong nanginahanglan, sa mga taong na biktima aning COVID-19, na biktima sa katong bagyong Odette, nga atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita, Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga makasunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, og sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, samtang na mauli si David o si Saul, gikan nga nakigubat sa mga Filistihanon, gisugat sila sa mga kababainhan, gikan sa mga syudad sa Israel, nag-awit o nagsayaw sila, dinuyugan sa mga tambor o uban pang mga tulunggon, o sa ilang panaglipay, nag-awit sila. Linibo ang napatay ni Saul, apan tinagpulo kalibo ang napatay ni David. Tungod niini, nasuko pag-ayo si Saul o siya miingon,
Nganong nag-ingon man sila nga tinagpulo kalibo ang napatay ni David, samtang linibo lamang nga akong napatay. Dili madugay, panag-iyaho na niya kining akong gingharian. Ug sukad niya tong adlawa, gibantayan ni Saul si David. Unya, gisugo ni Saul si Jonathan nga iyang anak ug ang tanan niyang mga sulugoon sa pagpatay kang David. Apan si Jonathan nagmahal pag-ayo kang David. O gisultihan ni Jonathan si David, ang akong amahan, buot mo patay kanimo, busa, pagmatngon, ug tago ugma sa buntag. Unya, muadto ako sa uma, diin ka magtago, ug makigsulti ako sa akong amahan, didto mahitungod kanimo. Kung aduna ako'y masayran, pahibawon ko ikaw. O giday pag-ayo ni Jonathan si David atubangan sa iyang amahan o giingnan niya. Nganong gusto nimong patyon ang imong alagad nga si David nga wala man siya makasala kanimo ug maayo man ang iyang pag-alagad kanimo. Gisugal niya ang iyang kinabuhi aron pagpatay kang Goliat o gipadaog sa Ginoo ang Israel. Nakita mo kini ug nalipay ka, busa ngano man nga imong patyon siya, nga wala man unta siya makasala kanimo. Namati si Saul kang Jonathan ug iyang ipanumpa sa Ginoo nga dili niya patyon si David. Gitawag ni Jonathan si David ug gisuginlan niya niining tanan. Ug gidala ni Jonathan si David ngadto kang Saul ug didto siya nagalagad na usab kang Saul. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa Diyos nagsalig ako, dili ako malisan. Sa Diyos nagsalig ako, dili ako malisan. Kaloy ako, O Diyos, kay giyatakan ako sa mga tao. Sa tanang adlaw nakigbisog sila, batukan ako. Giyatakan ako sa akong mga kaaway, sa tibuok adlaw. Oo, daghan ang makig-away kanako. Sa Diyos nagsalig ako, dili ako malisan. Ang akong paglakaw-lakaw, imong giihap ang akong mga luha. Gitigom sa imong sudlanan. Wala ba sila itali sa imong basahon? Unya manibog ang akong mga kaaway. Kung ako magsangpit na kanimo, sa Diyos nagsalig ako, dili ako malisan. Karon sayod ako nga ang Dios uban siya kanako. Sa Dios kansangsaan nagapasigarbo ako. Sa Dios nagasalig ako sa walay kahadlok.
unsay mahimo sa tao, bato ka nako. Sa Diyos nagsalig ako, dili ako malisan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, kalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tawo. Kining mga tawhana nagikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea, ingon man sa tabok sa Jordan, ug sa kasigbit nga mga dapit sa syudad sa Tero ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Hilabihan kadaghan ang mga tawo ug tungod niini si Jesus nagsugo sa iya mga tinun-an sa pag-andam ug sakayan alang kaniya aron dili siya mapiit sa mga tawo. Daghang mga tawo ang iyang giayo ug ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakit-an si Jesus sa mga tawong giyawaan, nanghapa sila sa iyang atubangan ug naninggit, "Ikaw mao ang anak sa Dios." Apan gipahimangnuan pag-ayo ni Jesus ang mga yawa nga dili sila manugilon kun kinsa siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang tao nga manggihatagon, labi nagkusog kay mopaambit sa mga Diyos nung gasa nga naa kaniya, musikat og maayo. Mao na ang ato mga santos, sugod ni Jesus hangtod sa karong panahona, portigyong sikata, bisag na nga matay na sila. Si Jesus gihulagway sa atong ebanghelyo nga mag-ilugay ang mga tao sa pagduol niya tungod sa daghang mga nindot nga butang nga iyang gipaambit, labi na ginang pag-ayo ug masakiton, pag-multiply aning mga pagkaon ug ang iyang mga gipangtudlo nga mga pulong nga portigyong nindota paminawon, mga kamatuoran ba nga langit nun. Muna musikat gyud karong panahon na ang pasikat ros mga tao kay anha sa Facebook, mga TikTok, mga inana ba, anas YouTube, mo'y pasikat niya ang ilang buhaton aron musikat, maghimog mga imposible o kaha shocking nga mga buhat, no? Nay uban hapit na lang maghubo aron lang gyud musikat, nasay uban nga maghimuhimog drama-drama nga murag imposible nang mahitabo pero sentimental kayo aron sa gyud musikat. Nasay uban musikat kay nasakpan nga nagbuhat og di maayo, sama anang nisikat ron diha sa TikTok ba na o Facebook nga ang obispo nang hapak sa sa sakristan nga na pertin sikata viral og maayo, gisiringan og maayo. Mao na
Kining kasikat duha ni ka klase na ay musikat sa pagkayawanon, na asay musikat sa pagkadyusnon. Pasabot ang nisikat nga yawanon, ang iyang gipaambit yawanon. Ang musikat sad sa pagkadyusnon, ang iyang gipaambit dyusnon. Sige, lingian na imong tupad. Ing na unsay nisikat ro nimo, yawanon o dyusnon? Ana. Niya kana yung wa mo sikat, pasabot wa gina ni paambit. Automatic na siya nga yawanon. Nakaron unsaon man nato pagkahibaw nga ang tao nagpaambit sa dyusnon nga kinaiya. Dinhi sa atong unang pagbasa, si David, ang gugma niya sa pag-alagad sa iyang hari nga mao si Saul, grabe kayo. Gibuhis gud niya ang iyang kinabuhi pagpakig-away ni Goliath aron lang alagaran si Saul. Mupatay gud siya tag 10,000 ka mga kaaway, inigubat nila aron lang pag-alagad ni Saul. Si Saul nga giyawaan nasina sa gibuhat ni David o gusto niyang patyon si David. Ganahan mo mupatay anang tao nga buutan kaayo, unya mo alagad pagid nimo, ganahan mo mupatay? Kinsay ganahan mo patay sa taong nag-alagad nimo og tinud-anay, tasang kamot? Ako igor akong ni signal ano. Oy, unsa may mga pamaagi be, nga patyo nato ang tao nga nag-alagad nato. Una, pahimuslan. Daghan kay karong mapahimuslanon. Kana bang gitawag nato na sa atong istorya, giabusuhan nimo ang kaayo anang tawhana. Kana bang panalitan ron, pare, nagbinuotan, hatag yung maayo, libakon, dauton, o kaha, pahimuslan, pangayog kwarta, pangayog kaayuhan. Unyag hutda na ganing pare, libakon dayon, ana. Di ba ingon ana masan mo, nayusahay, nag-alagad kasi imong mga igsuon, samtang naa pa kay ikahatag, halagyod, magpunsisok diha nimo, pagkahurot na tanan, libakon pa ka, dauton pa ka. Wa mo day kasuway ana. Ug wa mo kasuway, kamo day mo inanaot. Bitaw. Ana ug na. Ay daghan oy, daghan kayo. Na. Muna'y unang klases pagpatay. Ikaduha, kanang sama ni Jesus ba? Budhian gyud. Himuan gyud og lakang aron gyud physically mamatay og mahilom. Kanindot sa gibuhat ni Jesus, magpunsisok kong mga tao nga to niya. Pero dunay mga tao nga liwat ni Saul. Kasagaran ra ba ning liwat ni Saul? Kana sang mga tao nga nagkupot og posisyon. Kana bang doon na ba sila'y gahum nga gikuptan? Muna'y kusog kay mo patay sa mga taong nangalagad. No? Bisan kita din sa tong nasod, kadaghan na nato nakasinati ana, political killings. Naaga ni murag mo aksyog daog, niya tadaw niya murag pildihonon siya, dauton ginagmayo, dauton, niya kumportig yung kusuga kaya pumudog, aw makaya yun. Ipapatay, ipaliquidate. Hasta gani ang atong Santo Papa sa una, kana aron si Saint John Paul II. Gipatay, gi-attempt, nagpusil. Assassinate. Kaya nga naman, nisikat mo siyang mayo. Perti mang sikat, tadaghan naman kayong tao na nga converter. Gipatay, may gani, kaya wa dayon mamatay. Ay noon, pagkadugayan, patay lang gyapon. Ana. Unya, unsa man na? Mao na siya gitawag og gifted to give. Unsa man ning pagka-gifted to give? Atong ihatag ang tanan sa way kukahadlok. Pero ang atong ihatag ang gift nga Diosnon. Ang kanabang mga buhat nga maayo. Nya atong paningkamutan nga dili nato mapaambit
ang atong yawanon nga mga buhat. Nanglitan ikaw bana. Unsa may imong yawanon nga mga hunahuna, kalaway, kaulag, nya imong asawa diha paralyzed na. Nya unsa may imong buhaton nga naa man kanang kalaway ug kaulag. Ang ubang mga bana, pulalas mga buutan, magkabit-kabit or mag-hire-hire anang mga bayranan nga mga babay. Nya moingon din ta mangutana ta nganong imo maning gibuhat. Lakim ta pader, magid mahimo pader. Ana. Aw ako makapamalandong sa usahay. Yahay, laki ra ba sa ko? Wa ra ba ko'y tupad dito? Di ba ko ani mag-hire-hire sad? Di ara ba tay ordinahanan pagkapali sad? Ambot di ba kani mag-hire-hire? Anya, unsa man na? Mao na gitawag og yawanon. Ayaw na ipaambit. Unsaon man na nato kung tinuod kang Diyos nun og nagsunod ni Santo Niño, mao na atong halad ngadto sa Ginoo. Ato ng antuson. Antuson na nato. Ayaw ipaambit. Antusa na. So ikaw asawa, yaw-yawan kay kastanan, ayaw na ipaambit sa imong anak o sa imong bana ang imong pagkayaw-yawan. Antusa na, uguman ng imong baba. Niya pangayo ni mahal nga Birhen Maria nga matakdan kas iyang virtue katong ingon nga gitipigan niya sa iyang kasing-kasing ang tanan. Ayaw nalagtingog. Na inisulti na ko, pader, kini akong silingan, sige manginig pangaway na mo, bisag wa mi buhaton, awayon mi. Sa may akong buhaton, nako hilom. Nya tanawa unsa iyang gikinahanglan. Kung nagkinahanglan siya para bayad sa ospital, ikay bayad. Kung naguba ilang atop sa bagyong Odette, paatopi ilang atop. Ug ang ilang agianan, hugaw, silhigi, og lapukon, simintuha, og ngit-ngit, sugai. Anha ibutang sa inyo ang charge. Siya, siniswerte? Ana ba? Nako, aron dili ka matakdan sa iyang kayawanon. Muna si Jonathan, modelo ni siya sa pagka maayong muhatag ni David o sa iyang amahan, ni pataliwa siya. Wa niya sawaya ang iyang papa, iya lang gidaig si David. Nya pag humanyag daig ni David, iya dayong giingnan niyang papa. Niining kanindot nga nabuhat ni David sa atong pamilya. Nganong imo man siyang patyon? Wa sa siya ingon, ngilad kang amahana ka, buangon ka, yawanon ka. Wa. Nganong imo man siyang patyon? Nakaamgo si Saul, motong iyang gipabalik si David pag-alagad. Daghan nato nga usahay pahinumdumanan ta. Ana. Nya unsa may inyo rong yawanon dihang mga hunahuna? Na? Wala. Bawo ko inamoy mga yawanon diha. Kanang pagpaningil sa utang, unsa na yawanon o Dios non? Anang maningil ka sa utang ba? Yawanon na Dios non? Yawanon? Kaya wa man nagisugo ni Jesus, so ayaw na lang na ibungat pasabot o makita nimo tong nangutang nimo, ayaw na lang ibungat ang imong gustong ibungat nga ang imo dayong utang. Ayaw na. Uguman lang na diha lang na sod sa imong kasing-kasing. Di ba? Antusa, nga di gina mabayaran imong utang. Aw ang iyang utang, di gina mabayaran nganha nimo. Kanang pag pamalikas, unsa na yawanon dili. Ay, kusga. Ayaw na lang na ipaambit sa imong anak. Di ba? Ayaw na lang ipaambit sa imong silingan. Yawanon man na. Ana. Niya ka ng panghatag og sin. Yawanon na, Diyos nun. Kusga. Panghatag mo. Naaro ba atong ikwinta gahapon ang atong sin ba? Ang total gid nga mga tao nga
atong nakahatag sa ilang mga request ni abot og 680 ka nato dinhi ka pamilya, 680 ka bubong. Nga ang total nga sin nga ilang gikinahanglan pligo sa sin, lain-lain lang na gitason nga size, na 8, na 10, na 12, ning abot sad og 4,860 ang kapligo. Nga sa atong average nga pricing sa atong suta-suta o pamagitan noon maka-place atong order, moabot siya mga 1,738,000 nga atong ikinahanglan. Nga ang total nato na nga nadawat nga kaning kuan, kaning napamay nangabot nga atong gidawat nga DMC, Divine Mercy and Charity nga slots, ning abot na sad og mga 3,477 slots. Na short pata og mga 123 slots para ma-cover gini siya. So ako lang ding ipadayon og baligya siguro hangtod Domingo. Kay kuwangan man 123 slots. Ay lana inigabot atog maka-order na ta karon, basin pa di kita ma-short. Okay ra ninyo? So nakinhanglan gid ta og mga 3,600 slots sa DMC. Nya mo na doon na patay 123 slots. Pwede pa mo palit. Di ba? Ano mamong kuan mo? Ato lang kung ibalik, ato naman taning gi-close atong Domingo. Akong nahuna, ibalik tani para makabayad sa siguro ta sa atong orderon nga sin. So karon iampo ko ninyo nga maka-order na ta karong adlaw arog ma-deliver within this week or unsa ba sunod semana labing dugay before mo pista ni Santo Niño ika-29 ato na ning mapanghatag part ni sa atong pista celebration nga sa ngalan ni Santo Niño, gifted to give, manghatag tagsin karong pistaha. Di ba? Sige, pamalit mo padayon kay ako ning iphon pagpadayon ang atong nadawat nga sin. Ang ato sang heavenly joy, nahalin-halin na napunta ning abot na sad og 656 ka slots ang atong nahalin. Gipakpakan gyapon atong namalit. Maka decorate na kita kanina, part na nirong atong decoration sa atong heavenly joy. Ato na ning dinhi na nato gikuha ang atong decoration. Okay ra ba atong decoration? Kay dili gani mayo, ilabay tanis basurahan. Pero mura magmaayo ang pagkahimo. Maayo maayong pagkahimo. So, congratulations sa nag-decorate ani. So, mo na ang pagpaambit sa atong nindot. Daghang kay malipay gisayunan ka aning naanay 3,477 slots sa DMC. Unya 123 slots na lang nahibilin para makumplito gid nato nga makabayad ta sa ato unyang orderon nga mga sin. Dako na kaining grasya ha. Nya manghatag tag 4,860 labing minus 4,860 kapligo nga sin. Kanindot na no. Malangit na ning tanang ning palit mo na kamong kapalit. Pamalandong sad mo dihay. Hatag lang sa tingali dito sa opisina or ipadaan lang nas Palawan o sa atong bangko or GCash kay haron kuan nindot ang dagan. Nabi tay daghan sang mutawag nako kani Brad Lolo ya say mo remind ni dili nako matubag labi na gyud og mutawag sila during the day. So kamo sang mga manawag nako sa akong cellphone number o sa akong messenger, ayaw lang mo kahiubos nga di ta mo matubag kay kasagaran sa akong cellphone ako ra nang mabilin og na ako'y mga appointment ana makalingkod-lingkod ra gyud kog tubag kana gyung inig ka kuan kanang inig ka gabi kung di sa kay duka ana untog. Pero at least manawag mo, tawagin na lang ninyo ning atong kuan atong
finance head, Brad Loloy, Brad Bernardo, o si ang iba kong sekretary, Sister Remy, kung gusto mo confirm sa inyong gustong mahibawan or i-check ninyo kung nadawat na bagyod, mo na atong i-flash din ang mga ngan sa contact persons, mga trusted persons ni sa atong parokya. Atong head sa Finance Council, Brad Loloy or Bernardo Jacobi, na sa nang number niya karon ato i-flash ni Inig Cantaros Ofertore, ang ato sang kaning treasurer, Hinara Laborte, pwede na matawagan, or si Remedios Ocaba. At ako, panagsa lang ko makatubag, kay daghan man kay tag ati manonon. Sige, niya kung ato ning buhaton, magkahiusa ra gid ta, mangabot ra gid ng inyong donations diri, ato ra gid nang ikapaambit ngadto sa mga nanginahanglan. Gahapon dihay madre nga ni Anhe, tanaw-tanaw siya, datuan na gid sa inyong simbahan Padre, no? Datuan na gid nimo. Naingon din ko, mao ni resulta ter kung mapobre ang pare, mudato ang simbahan. Og nadato pa ko, pobre ang taning simbahan na. Di ba? Kamusad, og madato mo, mapobre sa ning simbahan, kaya di na mamamalit og slot. Magtigo kwarta. Pero inyo na ipanghatag nga rin simbahan, adi kayo mo madato. Pero madato ang atong simbahan, ang atong katilingban. Nindot kayo, no? Inaana mo, nagibuhat ni Kristo. Pobre siya, apan dato ta. Naganto siya, apan nalipay ta. Namatay siya, apan nahatagan ta kinabuhing way katapusan. Mo na makaingong kita niya, Pit Senior. Di ba? Nindog na ta. Novena alang kang Senyor Santo Niño. Mga igsoon si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan busa karon uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo o pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Senyor Santo Niño. Pagampo sa unang adlaw. O Jesus nga mapuanguron uyamot, nga ang kataho mo nakadala sa mga kasing-kasing sa mga tao nga nagtan-aw kanimo, nagasimba ako kanimo uban sa halangdon nga katilingban sa mga angheles, nga sa dakong gugma na nagtan-aw sa imong kamahalan, ug nangamuyo ako kanimo nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya, aron mabihag mo ang among kasing-kasing sa paghigugma kanimo hangtod sa kamatayon, ug hiaguma namo unya ang imong kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Senyor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong itubag, Santo Niño, dungga kami. Santo Niño, dungga kami. Nga ang simbahan magamping ug magtudlo sa iyang katawhan, pagpuyo sa maayong balita sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga ang mga nasod sa yuta, muila sa tingog sa Dios ug magpatalinghog niini, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga alang ni adtong mga naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami.
nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo sa daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga mopahulay na sila sa dayon ug magmalipayon na sila uban sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Manindog, tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irehis o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio, sa mga kasakit nila, ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo nining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Ng lingkod.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa inyong ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karon adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himoa nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Iunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa.
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon mo karon sa tanang katuigan, pagadayon ka, walay tupong ang pagmahal kang ihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, udagang salamat sa kayo mo. Daigon sa kanunayon, simbahon kagayon. Santo Niño, gumag. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod, nga nakapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanilang mga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya niining panahuna sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usang tangainahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwas sa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa ang atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod sa mas gibuhat niya ni David. Apan hitabo ra ni kon kusog tang mopaambit sa mga Diosnong butang o dili nato ipaambit ang mga yawanong mga butang ni nato. So salamat sa mga mipaambit sa ilang Diosnon nga mga hiyas o mga buhat ang naglimpyo sa atong simbahan karon, ang atong nagdecorate dinhi, nagandam sa atong mga diri sa luyo, sa atong sound system, ang atong regular nga singer dinhi sa atong misa, aning atong misa sa buntag, ug sa tanan nga mga ni-offer sa ato sang pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 1, unya sa mga mi-offer, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Jose ug Mrs. Alita Manankil and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So salamat sa namalit sa atong slots. Ang sa DMC na natay napalit nga 3,477 slots. Unya sa Heavenly Joy na anay 656 slots. Pakpakan nato silang tanan. Nga ay tiwasonon sa DMC. Ilahos ta na laning duha nga tos Domingo tingali. Na ay 123 slots nga bakante pa sa DMC, sa Divine Mercy and Charity, unya sa Heavenly Joy, dako-dako pa ni 4,344 slots. So pamalit na mo ani niya haron makahatag kita sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan. So karon kay first day maron sa novena, swerte mong ni aron dinhi. So ayaw na mo pagpalta og tambong ha. Ang tutok na lamon ako. Kompleto ha, special na ron ng ato mga misa ka hangtod sa Pizza 29. So good karon, special ni nga misa parang Santo Niño. Nya aron maka-apil po tong uban, imbitara pod ninyo nga manambong sila diri sa misa. Special ni nga misa, di na ni ordinary kay para ni Santo Niño. Sa ato sa mga online parishioners, ayaw niyo paltahi ang pagsimba o ihalad ni Santo Niño ang inyong mga pangamuyo. Karong hapon, ang atong main nga novena, alas 6 sa gabi, nya naatay opening salvo maron, naatay motorcade karong alas 4 sa hapon. So mga alas 3:30 magtigom-tigom na ta diri katong dunay mga motor, nay mga sakyanan. Nya pagdalan sad mo kung makaya ninyo, pagdamog inyo mga images ni Santo Niño. Nya alas 4 sa hapon sugod tag motorcade, nya iniguli dinhi mangandam dayon ta para sa misa sa alas 6. Ang kanang inyong mga sakyanan kinahanglan maayog kondisyon kay
lisod-lisod baya ang daan ato ta moagi sa lataban ngadto sa tabla nya dulhog na sa ta balik dinhi. So medyo lisod-lisod pero dili gyud kayo tantong lisod. Nya ilang sa mong pagdagdag ko king sakyanan kay basi mga bag-id mo dito kay doon na ra bay pipila pa ka mga kahoy nga wala pa kayo tingali mahinloi ang daan. Basig muhuot niya mo dito. Na lang no, igo-igo lang ng atong dadon. Pero at least okay na. So ato sang hangyoon ang ato mga barangay tanods pagmanid sa atong dihasdalan o sa atong atong mga pimag mo duty man pud na sila. Salamat kayo nila. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaan sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Daigo nato si Santo Niño atong isinggit makatulo. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Pakpakan nato sa Santo Niño. Salamat. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon, sa tanang katuigan, magadaygon ka, walay tubong ang pagmahal, nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, udaghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayo. Santo Niño, gugma